pirmi kang sakto, manubag murag perpekto. Bisan sayop ng imo, dili gyud ka magpadihado. Sa lalis daog kanunay, muhilom na lang ang kaaway. Way dag-anan sa pagnilalisay, sayang-sayang lang gyud sa laway. Ang utok puno kaayo, murag gyud og abogado. Sayop himuong sakto, para lang maingong maayo. Ang imo intawng kaaway, surrender gyud sa di magdugay. Kay ang istorya niya kausara, imong tubag pusot-pusot na. Bisan asa mo abot ang storya, kaaway na hutan naglinya. Ang imo sige pa, sitwasyon balihon pa niya. Laway nagpisik-pisik na, ang rason nagbalik-balik ra. Walay lusot ang kaistorya, sa dughan nagsakit-sakit ra. Ang sakto nimo nga rason, siging balik-balikon. Sayop di na kwintahon, dili gayud niya huna-hunaon. Apan kung imong hisgutan, iyang sayop gani ang istoryahan. Dili gyud taw na siya mo angkon, taod-taod change topic dayon. Dili gyud taw na siya mo angkon,